Maayong adlaw mga kakyot. Samtang magkapi-kapi ta sa kahaponon, pakli-pakli ta og Bible. So kining Bible maong gitawag kini og Bible tungod kay gikan sa word nga by but pasabot to or dual. Ang word nga bol from the word assemble, from by and bol. Bible, by means to. Unsa man ni siya? Old and new. Ang word nga bol gipakli sa pulong nga assemble. Buot pasabot gi-assemble ang Biblia gikan sa nagkalain-laing mga scriptures nga sinulat sa unang mga katawhan sa mga Hudyo. Gi-assemble gikan ang new, gikan sa Old and New Testament gi-assemble. So ang Bible di ay nganong gitawag sa Bible tungod kay ang by means to. Kaya ang opposite ni ana kuan man siya, mono man. From the word by, bicycle. So duha. Wala may monokol. So kuan siya, by means to, bol means assemble. From old and new gi-assemble. Kinsa man ang responsable niini sa pag-assemble walay lain ang simbahang Katoliko ra. So proud Catholic.